Hello, Dorian! Ang pagkaon sa Dorian usa ka talagsaon nga kasinatian. Bisan pa man sa iyang kusog nga baho, ang Dorian adunay tamis o creamy nga unod nga daghan ang nakagusto. Kini nga prutas puno sa mga nutrisyon sama sa vitamina C, potassium ug fiber nga makatabang sa pagpaligon sa immune system, pagpaayo sa panunaw ug paghatag og enerhiya. Ang durian gigamit usab sa daghang mga pagkaon o dessert, sama sa durian ice cream, durian cake ug durian candy nga nagahatag og lain-laing mga paagi aron malingaw sa iyang talagsaon nga lami. Tara, kaon tag durian. Let's eat!